ang simbahan sa mga kabus. Diin ang mga kabus wala lamang sangyawi sa ebanghelyo, kundili sila mismo sa ilang kakabus na himong magsasangyaw. Parola è entrata qui. I poveri. Francesco l'uomo della pace. Mayong adlaw mga kaigsunan ko diha ni Kristo. Dili nato malimod nga ang atong katilingban o bisan diha sa simbahan. Adunay lawom kaayong bungaw ug lapad kaayo nga gintang tali sa mga kabus ug mga adunahan. Kining maong kahimtang naghulagway sa ato ang pagkakulang pa sa atong Kristohanong pagtuo sa atong pagpuyo ni anang maong pagtuo. Mao hinungdan nga ni atong 1991 diin gipahitabo ang Second Plenary Council of the Philippines. Ang mga kaobispuhan sa tibuok nasod nga Pilipinhon, mga laiko nga mga leader sa lain-lain nga mga archdioceses o mga dioceses o mga kaparian naglantaw o nagdamgo nga ang simbahan nga Pilipinhon mahimo nga simbahan sa mga kabus. Dako kayo kining gimbuhaton tungod kay diha lamang sa pagkasimbahan sa mga kabus nga ang gintang nga lapad ug ang lawom nga bungaw mahimong mapagamyan o hinay-hinay nga mawa. Kay unsa man di ay ang simbahan sa mga kabus. Ang Second Plenary Council of the Philippines adunay maanindot ug maalamon kaayong paghulagway sa simbahan sa mga kabus. Una nila nga paghulagway. Usa ka simbahan diin ang mga sakop dunay tinuod nga kakabus sa espiritu. Diin ang gisaligan dili ang mga butang nga kalibutanon, dili ang bahandi o salapi, kundili ang Dios lamang kinsa maoy gituuhan nga makahatag dili lamang sa material nga panalangin kundili sa tinuod nga kalipay sa matag tao. Ikaduha, kining maong simbahan usa ka simbahan diin ang iyang mga sakop ug mga punuan dunay espesyal nga pagtagad ug paghigugma sa mga kabus, sa mga nag-antos, mga gilutos tungod sa pagpakigbisog alang sa kaangayan. Ikatulo, usa ka simbahan nga ang mga kabus wala isalikway o hikawi sa mga espirituhanong mga butang, sa mga sakramento, sa mga serbisyo nga gihatag sa simbahan tungod sa ilang kakabus, kundili nga sila gihatagan og importansya aron ang Ginoo sa kakabus ilagayod nga masinati diha sa ilang tagsa-tagsa kakinabuhi. Ikaupat, usa ka simbahan diin ang mga kabus nahilambigit og ang mga adunahan nakighilambigit. Ang tanan nakig-alayon aron maluwas sila gikan sa ilang kalisod. Kini mao ang pagpakigsandurot sa mga namunuan sa anaa sa ibabaw nga bahin sa maong simbahan ngadto gayod sa mga kaigsuunan nga mga kabus.
Ikalima, usa kini kasimbahan nga nagkikilambigit sa mga kabus. Nakig-alayon kanila aron maluwas sila sa ilang kalisod. Ug mao kini ang gibalik-balik sa pagsulti sa atong Santo Papa Francisco. Panimaho kamo sa baho sa mga karnero. Ikaunom, usa ka simbahan nga dili lamang magpakahilom o magpakabutabungol sa mga inhustisya, apan mutingo gayod aron panalipdan ang katungod sa matag kabus. Iya kining buhaton bisan pag isalikway o lutuson ang sa mga adunahan o sa anaa sa gahom. Ikapito, usa ka simbahan kini diin ang mga kabus wala lamang sangyawi sa ebanghelyo, kundili sila mismo sa ilang kakabus na himong magsasangyaw. Ikawalo, usa kini ka simbahan diin ang punuan og mga kaparian ug ang mga lay leaders dili mag-ilog sa posisyon, bahandi, titulo o dungog, kundili mahimo silang mga alagad sa Dios nga nagpuyo sa yanong kinabuhi, kuyog sa ilang mga yano o kabos nga katawhan. Ikasiyam, usa ka simbahan diin ang tanang ginsakupan, pari man o laiko, labi na ang mga adunahan, mutahod og mahigugma sa mga kabus. Og tungod niini ang kinatibuk-an og katinglingbanong pagtagad mokiling ngadto sa kaayuhan sa mga kabus og sa mga kaigsuonan. Ikanapo, usa ka simbahan nga andam mosunod kang Kristo sa kakabus o kasakit aron maluwas ang tanang katawhan. Mga igsuon ko diha ni Kristo, dako kaayo nga gimbuhaton nato sa simbahan, nato nga naglangkob ni ining maong simbahan. Ang pagkabot ni ining damgo sa Second Plenary Council of the Philippines. Nasayod ako og hugot ang akong pagtuo nga diha kang Kristo, uban kang Kristo, kitang tanan nga managhiusa managhugpong sa pagpahitabo ni ining matang sa simbahan, damgo sa simbahan, kini mapahitabo raon niya. Ug nasayod usab ako nga ang mahal nga Birhen Maria kinsa inahan sa Ginoo nga nagpakakabus, dili mutalikod kanato, dili muhikaw kanato sa iyang inahanon nga pagtabang ug pag-agak kanato. Amen.